Gikumpirma sa Davao City Fire District nga mokabat sa 4.5 million pesos ang gidanyo sa pagkasunog sa duha ka mga balay sa Block 65, Lot 4, Arctic Ocean Street, Barangay Bagua Playa, Davao City ning milabing adlaw. Sumala sa buhatan, pasado alas 10:07 sa buntag, diyang nadawat ini ang fire incident report nga gilayong gitabangan og respondi sa kabubiruan gikan sa nagkadayang fire station sa Davao City. Niabot sa second alarm ang sunog o hinuon gumikan sa pagtinabangay sa kabumbiruan o ubang residente. Gideklara kini fire out alas 10:58 sa buntag o wala natalang naangol sa panghitabo. Ana sa duha ka pamilya o 5 ka individual ang apektado sa sunog. Di nasayrang totally damaged ang dalambigit nga usa ka balay ug tupad nga duha ka andana nga panimalay sa lugar. Parayan pasab ang investigasyon sa kabumbiruan labot sa posibleng gipanukaran sa kalayo uban ang pagpahimangno sa katawan nga magmainampingon kanunay og kinayahon ang matag adlaw nga fire safety awareness alang sa luwas ug mabulukon nga kasahulugan sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. Katropa, kaping healthy doon naglatatayan ng collagen na imong gipangita, mag-Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, Katropang Gabalas, XFM News!